Hi everyone, madjong buntag ninyong tanan. Medyo late ko karon sa pagmata kay naglamig hang tuog. Basta man gud guys muuwan, bugno bitog panahon nga na. Ana ko mamawi, lamig hang tuog ana kaysa kana bitong way uwan ja. Init ang panahon. Gamay ra kog tuog basta init ang panahon pero kay ning uwan man aran ding lamig sang tuog morning. Late ko sa pagluto. Di pa man nag-late jud kay kuan pa man ron mga alas 6 media. Dapat magudahang mata mga alas 5. Diyan pa malaging naglami nga nang abtan ko alas 6 pero di pa dyan nag-late kay kuan pa man alas 6 pa man kapin. Kani harang giluto itlog kay mamani madalian sa buntag. Inja. Di pud mawa ning kuan. Itlog at pong parisan og kuan buwad. Kaway-kaway sa mahilig sa buwad, marag ako. Ay, batang di maligo, oh. Ay, dali ka, Rus. Mahal mo naman nagkayaraan. Mag-utok, mabugnaw, mag-utok. Makabarait ng bunong. Lain ng musila di maligo, uy. Kaya utok, mabugnawan. Dali na kayo mamahaw na. Kaya atang butang agam mo buk, kaya kumagkuhan. Kanang marag bibiul, larong abaw, bibiul. Uy. La, papalister, ah. Di maligo. Di mo buruntok, bugnaw. Di ko nagsabling yung pinadali. Ligo isa ko. Mabasa mo. Sakaw na ko. Di maligo nga na dito sa maribuho. Maligo. Graduan na ka, 6 years old na Kaya ka. mga ko sa mong sarina, parang sa ko sa uniform. Ikaw. Malik, dito na ni Ron. Nga nang kalakiha. Ha? Ako sa sisi? Najid. Ang gilabhan. Lapon, go. Ako'y naglaba. Akaw. Adang giplan sa uniform ni Lexi. Luoy po diyang uniform kay grabe diyang kagumuok. Luoy po ning bata atang pasuoton og uniform diyang grabe diyang gumuok ka. No nang asang gi plansag dali-dali. Kay last time amang to plansahan ya luoy man kadyo og grabe gumuok ka mura mag bata nga way tag-ija og pasuoton na naman po nato way plansa. Diya guys, pag humana mong pamahaw, nangari ko sa garden, kay lami po maguna-guna ron, kay humok kag juta. Diya. Plano lagi kog tamnan balik, siguro kog plano pa man ko katanom lagi, kay malagi ning mabisita, labi ng ngarong nga duhay estudyante, naas Lexi og si Aliana, mao nang lang magdinin saglit-saglitan, og naigamayng time hangariun. Ang guna-gunaha ginagmay kay kuan ra ba sayang pagpanahon ba nga tinguwan ra ba madyo nating matamnan kay arang paitag di dito manglimbaso og pananom kay grabing mahalag paliton sa merkado. Mao ni balag init agwanta laman basta laman makaguna. Karong adlaw di ay klase sa Liana ning kalit og chatag jang teacher nga wa di ko na sila klase mao nang nakalugar ko guna-guna. Pero guys, di po ko na rin magdugay kay bakadag init. Siyempre magdigamo po ko. Paniud to. Kanilaging trabahoon sa pamudyo nga. Pamudyo kahamanan. Maglimpyo, magluto. Magdigal magluto, maglaba. Kaninganing garden na naman yung salit-saliatan. Kay kuan ay mas lamig ditong natay garden natay anya na sa tong dugol rapod kay kuras batong ni mutok nga bato uso parang katadanan ni man tatanan na naman suwan ato sa kapak parin sa kapak nga lalo na po ba ako makadungog ni ay dyan ang ganyan ng gamot kasi panggat ang ganang nimo nain dyan ako na ninay sapo naguli na ako kay asang Lita nang lita magkaginutos mong taong nang lita
Ang binuangat na nang. Oh, nanglita. Nanglita. Napabay madaginot sa imong taong nang. Doon ka para sa ipin, o di. Yung laki sa tanan. Padaginot tayong taong ko nang. Kaya ang lawod yun. Oh, nanglita. Ang kamutubag. Hala, pangahalang diha. Nanglita. Lagi kamutubag nang. Yung halagi diha. Amado kanyang tubag ka lang. Bito, nanglita. Salamat, nanglita dia. Sakto na rin nanglita sa asa. Ganda yung ginuangan. Sa corna. Sakto na rin ko rin ingis mananglita. Kaya mo aning adubuho ni sagol sa batong. Bitaw guys. Parang buntaga, imbis kay magkupot-kupot ko kay kan lagi ron. Lunis, klasihan. Yung chat, magmaestro nga liyan na nga ako ni klase kay ito ako na sa Sagbilaran. Noon nang kanganahan ako nga Rice Garden. Guna-guna ko. Inja, nagdaginot lagi ko daring taong ni nanglita. Tawas naman. Ito guys. Ang ako kuan, halaman ni hambinin kayo ako nakadaog kuan. Ako nakadaog sudlanan. Ang daginot ni pukukuan guys. Ukara. Be, guwang naman. Kuan niya gukra ang gipang puungan kay kuan man ni kanang naibubunga man ni jang arang puula mag ininunan ug maglutos na nay gininunan abtan og isa kang semana di mahurot kay ha kay di lagi pud mga gininunan ilarang duwa sa tay sige mga gininunan inununan mo kaan man ko pero tagsang agi ra pero gibalik na pag inununan asa ba madam. Asa ba jote? Ang trabaho ka? Trabaho apog ko. Oh, manarbaho ko. Laban ni Jennifer. Da, muli na ko. Marating na ko ang kuan. Naghambin, marapok kog namiyabas. Kinahanglan na mo uli. Kay init na. 3 hours later. Sekarang guys, dada ko sa dental. Kay, malagi klase sa liyan na magisamantalang panahon ni nga ko dari kay schedule na po sa hang process adjustment. So guys, pagulin na hagigutom ko. Laos ko sa manang hiling bay. Manang naabtan nga naghimo doon si Jagsuman. Isang klase ang suman na na. Bulang mo yung lubi. Bulang huyog. Bulang mo yung lubi. Bulang huyog lubi. Dari mani. Kasi abang ko na. Oh. Labi, pamalit na mo guys. Parang mamisupos man ang hilin. Kari mo ni Jang turon. Mong turon? Pwede ka turun. Pwede ka dimugan. Turon ra. Kana turon kari duha ka klaseng suman. Bulang huyog. Isa rin isa. Bulang mo yung na. Ang bulang huyog rin tanan abi ko duha ka klase kay naman pila kulor. Gagmay kay atos lahan loy mga bata. Pila pa nang gagmay. 5. Agkaring dagko may jis. Hindi makaapod mga bata. Okay. Reklamo mas nakunsan eh. Hindi, manto na ko. Paglalig kaluto diha kay mo palit. Nada ni hatag ni manang og mais. Ida ko ning latanan. Nga jud po ko danig maluto na. Nalipay day ko kay nagamahod laki. Si Jay naglutog sudan para panihapon. Nakapahuway po ko sa kusina. Next morning. Hi guys, good morning. Mamainit ah. Nada ko itubagon karon kanang na ako'y nabasahan sa
comment section katibitong nag-vlog ko nga di ako i-share nga Bible verse. Unsa. Atang basahon nagdijahang comments. Hindi na lamang ko mag-mention og sikin sa sidya. Ang comments ray ang basahon. Ningan sidyang comments nga naanak ka sa tinuod nga iglesia. It is nice also to hear the word of God. Pero sala nga mobalhin sa tinuhan. Sa Mateo chapter 16 verse 18. Isa lang ang tinukod nga iglesia ni Kristo. Naa naman ka sa tinuod magtinuod na lang. Ang mga sulpot nagtinuod na siya og sangyaw sa tulong sa Ginoo para mabalhin ka sa ilang sikta. Pud lang og tao. Ang tinuod nga iglesia mao lang ang Romano Katoliko. Basahasad ang kasaysayan kung kinsa nagtukod sa iglesia Katolika Romana. Nadyan gingon. Mao to ijang comments kay katong last na nga video kay nag-share man ko og Bible verse. Dama to ijang comments. Diyan ako itubag. Napo tay mabasa sa John chapter 3 verse 3. Nagingan nga unless you are born again, you cannot see the kingdom of heaven. Mabasa man dyan na sila guys sa Juan chapter 3 verse 3. Kaya wa dyan nag-i-specify nga isang relihiyon na isa pa. Wa po yung relihiyon nga makaluwas sa tao. Agato arang binuhatan o gatong relasyon nga to sa Ginoo. Kaya way religion dyan nga makaluwas. Mabasa pod sa Mateo chapter 16 verse 18. Busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw ni ining bato. Tukuron ko ang akong simbahan og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Wa mo ingon nga isang relihiyon na ang giingon. Way gimension sila nga isang relihiyon na ilang gitukod sa mao nang di lamang pud ta mo claim, di lamang pud ta mangangkin nga mao na kana maluwas na kay malagi itong giingon, way relihiyon makaluwas sa tao, agata radyang relasyon sa Ginoo, agatang mga binuhatan. Sa mga na. Sumara to, ang tubag. Diyan, mamainit sa ta. Relax ra ko rin kay may klase sa Liana. Wala ko klase ron, ma. Wow. Mansala, ma. Paano? Paano kang ka? Malapri, ma. Malapri, ma. Karon na guys, mag-impyo ko. Nalarako ko na rin bintana. Okay, abog na kadyo. Kalugar ng gawin klase sa Liana. Karay. It's okay guys, kada buntag. Mga ready na siya. Karena may mga jugluto. Luoy man. Luoy po guys, bago atong ibutang atong kagulingon. Nidya. Mga jutagluto di tatagaan. Watsa! Yan ang kapas nanay. So okay na ganda ni namo.
Anang sum guys, insay nga dana na ah. Gikan kununis kakao. Atong sawadyan og spray, hang sprayhan ani niya. Palaban ta daning spray. Kay arnagana. Grabe jud. Tanaw ra guys ha. Ang gana nga taga. Daghan jud kadyo guys na. Saan man na. Mga ito marabad jud nagana Tapos ibabaw ara nagana, mo ni nanood to suda OMG, saan man na. Nag-isprihan, daghan man hinuon. Kapali ko guys, ang butang kortina. Dua mo sa ng kabuok dapat. Ni? Okay na mag-isa ka. Hindi ka na isa ko ng isa. Hala, bitin man. Hada yung duhaon. Sa duha. Sa duha. Hada itong duhaon. Kay, mautong isara. Malagi ma. Sudlan yung bukla. Sama. Sudadi. Anang gisudlan sa kang pukok ma. Kari-dari, okay ra rin bisa ka. Kani mas okay ni. Sama nice day. Hindi siya pareha di ay lahay day to. Lahay design. Okay lang ni siya. Kadto. Dapat pareha sila dito. Kadto siya guys, dapat ito sila dublihon. Kay bitin. Bilisan dublihon. Basta ito. Bahagi dapat.
Okay. Kana ra. Abe. Sakto di day guys duha. Kay lahi ra jud tong isa ra. Nas na laman. Ala, ginoo ko naghanap siyom. Na. Dala magsiyom po dimbahin sa siyom. Ano naghanap adto? Anay. Ano naghanap siyom? Bitaw. Ano makan ko ng huli na? Ha? Ye, bongbong. OMG. Na. Bongbong sabay. Prihan, pinungukor na gana, di sa manigikan ni saon man ni. Para na pang pudlo ng kakao. Pudlo na naman ang kakawgod. Kakao. Grabe siya gana. Oh, hala. Natagap ko na gana. Ano sa kayo? Pinungukor na anag kan kadyo. Duha. Napa. Anak. Ito mo na ba dyan? Napa. Pinaganan. Yeah. Dapa. Kan awal kerja? Umega. Allah. Ganang sumjud kaju. Rabi, ni matabang. Ay, pujiban mo din pangkaon. Kuya yung mga bata dari ka di magpapildi. Pujiban mo din pangaon. Nag-snack food. Pujiban. Kuya mga kami sa una may klase. wala may snack sa una. Kaon ra man mi bahaw. Away na siya. Mamahaw, yuto. Kaon ra man mi isa lahi mga bata karon kay snack na, snack sa buntag, snack sa hapon. Pangitaan naman tag snack. Gadget. Hala. Ano man eh? Ay, day. Yummy. Lahi, mga kabatanunan karon. Kay Yung magkano na yung mag-snack, yan na lang. oh my God, wala po. Ani? Ay, Hoy, bantay mo ha. Limpyo na rabag. Bye. Diyan, magkalat tapod. Antay, kapuyo na ba dyan ko? Last na lang magkadiday. Sa duha na lang magdil ka pulkahan sa taas. Guys, mamahaw data. Gitagaan ko mananghilin o nilatan. Paresan o buwad nga danggit. Maranay pamahaw ron.